jud mo no. Og ipadayon na inyong kauswagan. Kibir sa kabir lang gihapon na inyong mga basher nga wa ma-register. Pagpakadato pa jud mong maayo para mo samot ka bitter inyong mga hater. Shoutout sa Jamil. Pero before na to sugdan, ako sa di ay promote ang Instagram account na Lot Original 10 na nag-sell og mga authentic and original items like bags, shoes, perfume, and more. Daghan kaayo tang pilianan. Pwede ra kaayo ta mo DM siyang IG. Kung naatay gustong orderon, dili ni siya strikta ha. Reply jud ni dayon siya. So please follow mo siyang IG account mga meg ha. And also shoutout sa Daily Tea House dira sa Banawa ug silang soon to open nga branch sa poblasyon Talisay, Cebu. May lagyan tingog bro. Mga dipagaw. Tubig sa akin mo, di pagaw lagi. Uy, pagaw mo ka na. Daghan jud kay ginahan og maglaway silang milk tea. Barato na perti pa yung lamia. Dili biya usot tipid og ingredient sa ilaha. Dili biya usot tipid og ingredient sa ilaha. Napot sila pizza. So pag may time mo, hapit po tawag snack silang milk tea shop ha. So mauna ilang mga available milk tea and fruity. And lastly mga meg, shoutout po sa Ryan's Homemade Spanish Sardines located sa Binyan, Laguna, but they also deliver Manila or outside Luzon. Kung ginahan mo makatilaw or mo order, please contact Ugma na nagang ha. Ugma na natiwas ha. Kay gipagaw na yung tingog lain kayo pagawan na ah. So mga meg, time check. 7:30 PM na. So karon pa jud ning tukar akong pagaw. Kay gisipon magud ko ron. So mga meg, ugma na lang ninako tiwaso no. Kay magpahuway na lang jud ko og sayo. Bisag gikan pa ko natug. Para maayo na ni ugma para makatiwas kog shoutout. So be right back. Okay, so tulo na kaadlang nilabay no. Medyo na ayo-ayo na jud akong tingog kay everyday makumuinom og lemon. Usugda na dayon natong chestnut ang Jamil no. Go let's. And 3, 2, 1. Alright, what's up mga kaigan? At siya na ngayon mga kaigan yan. Panibagong araw, panibagong katarantanduhan na naman mga kaigan. Yan na naman ang mga iniintay nyo. Kung bago ka pa lang sa aming channel, welcome sa Pamilyang Mandirigma. Ahoo! Alright, what's up mga kaigan? Kung bago ka pa lang sa aming channel, welcome sa Pamilyang Mandirigma. Kuha bara ko ilang intro nga murag pina-flip top. O, sa kaliwa naman, mag-ingat para kay Maring Camille. Share lang. O diba, i-content na dyan ako ang inyong dugay na nga request. Oops, baka naman, Team Jamil. Pwede kayo mag-reaction video dyan. Char! Filingera na ba kay ko? Pero grabe, idol jud kay ning duha jud ay. Syempre, di ba? Kasi gud intaw nang dili ma-inspire sa success nga naabot nila. Layo na kay naabtan. And syempre, tungod jud na sa pagkugi nila ug sa pagsalig nila silang kaugalingon ug sa usag-usag. Guys, makasana uwil na lang jud ta. Sana uwil. Anyways, Uncle Gisam and Auntie Camille. Ako din si Mitch nga. Usa sa inyong tagahanga. Kibalo kung di mo kamaong Bisaya. Mong agwantahan na lang jud ang Pino nga subtitle dira. Murag ikapoy na jud bitaw kong Tagalog. Nya mas ma-express jud nako og maayo. Ako mga gipang storya kung magbisaya ko. So please subtitle jud pud siguro ko do. Agwantahon na lang pud sa akong mamshi. Ang pagbutang og perting kataas nga Tagalog subtitle. Na perti pud kadugay mahumag edit. Basta ma-enjoy lang jud mo. Kay daghan man pud mo ingon nga mga Tagalog. Nga ginahan daw sila sa akong instoryahan maski di sila kasabot. Pero mas maayo jud daw nga butangan na lang subtitle. So sige, paki-appreciate na lang jud no. And I really hope nga malingaw gihapon mo.
So ako rin yung balik ko, no? Fan sa jud gayo ko sa mga vlog sa Jamil. Di mo ko to, oh? Gusto mo explanation? Well, anay magod niya siya. Kani akong ma'am siya. Actually, balik-balik din din akong sulti sa akong mga vlogs. Nalukot na lang din nun siya pang-idol o busag kinsang YouTuber or artista. Nga silang duhan tito ining. Nag-abot pa dyan nga mga hilig mananaw og mga vlogs. Na syempre kay permigod ni Kuyo ug naarami sa usa ka balay so lisod pud kung di ko nakakita sila mga gipang tan-aw. Napot siguro ko'y mata. That's why kung kinsay permi lang tan-an makakita pud ko. As long as kid friendly ra pud ilang gipang tan-aw nga video. Sumao to. Permi na sad nako makita ang mga vlog sa Jamil. Especially kato ilang house tour, room tour, hasta ilang mga prank-prank ug daghan pa. Apil vlog sa Trinidad siblings at ang gisumay-sumay nila si Camille. Gaya-gaya! Ano ba ang trip mo? Ano bang trip yan? Oy, by the way, wa ko mang utot diring dapit ha. Di sadya ko sure nga matanawan jud ni nila. Nanganad lang. Char! Pero baka naman mga Meg, paki-mention na lang nila para makitaan. Pero bitaw no, bless ra jud kayo mong duha sa usag-usaba. Mga gwapo pa jud. Yung totoo, napaka may mga problema. Murag naa naman sad good ninyo duha ang tanan. Balay sakyan na nagkwarta. Bitaw ang pinakalaysyo pa. Puno pa rin kayo mong paghigugma sa usag-usab. Kasal na lang jud taon kulang ninyong duha. Kaya sa pa kahay yung plano sa. Ay! 君の虜になってしまえばきっと Before nako padayon na nara ko'y gamayng question. Kumusta na dito yung mga basher sa una? Subscribers na ba sila karon sa inyo ha? Feel ako murag nga nga pulaan na dito sila paghilabot ninyo ba? O na karon, sa laing mga vloggers na pud sila magsigig panghusga. Chara! Pero bitaw, sakto na gid inyong gibuhat nga wa ninyo sila pansina. Nagpatagad na jud good na sila. Di lang jud mo angkon sa ilang kaugalingon. Na fan na sad na sila nga pinahilom. Naunhan na jud siguro na sila sa kasuya ug kasuko. Kiwa sila nagtuo nga dali na kay mo na nga dato. Char. So balik ta sa inyong success. Kamusta naman inyong mansion? Ninduta jud siguro sa inyong mga feelings karon. Lockdown kayo pero murag wa jud na ninyo na feel ang kamingawon. Syempre mura na biyasad mong nagbakasyon sa kadako sa inyong mansion. Samtang kami in town, atubang-atubang lang sa electric pan. Nga mura po dugbubugaw og kayo. Tan-aw ro sa Dug TV maski wala IBS nga maura untay na andan og kalingawan na mo. Pero sige lang jud no. Basta wala lang tay sakit, fine style jud kaayo. Ang importante healthy lang jud ta. Nya maningkamot nga ang lambo. Og dili naman hilabot sa ubang tao. By the way, ako nang hilabot nila ha. Nihanga ra jud ko nila. Syempre gusto pud biyan nato mo lambo para sa ilaha. Iba yung nangingialam sa kino-content lang. Wee. Sorry po kung di gamit na inyong popularity para lang sa content. Wala lang. Ing-ana ra jud akong mga vlog. Taga-chismis sa mga kinabuhi sa ipang idolo. Pero syempre, ipasitive buhay na po siguro no. Usa pa. Daghan jud biya nag-request ani. Dilan jud makita ng ubang comments tungod sa kadaghan. Basta kay bawa na jud mo kung kinsa mo. So sa mga naay gusto pang i-request, i-shoutout nako. Just comment down below. Kaya mabasahan na jud na sa mamshi nako. Sa Uncle Jisa man Auntie Camille. Or tatay Jisa or Nanay Camille. Laban na jud mo no. O ipadayon na inyong kauswagan. Kibir sa kabir lang gihapon na inyong mga basher. Nga wa ma-register. Pagpakadato pa dyan mong maayo. Para mo samot ka bitter ng mga hater. Basta keep your feet on the ground. And stay simple lang dyan gihapon. And kung napa mo'y daghang pangandoy, hinaot nga makabot ang gihapon ninyong puhon. Padayon sa pag-entertain sa amua. Yes, apel ko. Basta ka na mga kid-friendly ra dyan nga mga vlog ha. So dire na lang ko kapag, dire na lang ko taman. Di lang dyan ta magpakawala sa paglaom. Kaya wala imposible dire sa kalibutan. Wala sayop sa mga andoy. Basta atuwa lang dyan pang ningkamutan. And I thank you. Shout out! Shout out kay Addison, Ularita Tingson, Ate Sheila Suwa from Carmen, Ate Kate Eka, Kuya Urli Ortiga from Mandawi, Mamilis View Princess, Marian Merambel from Kuwait, Jason Hatiko Vlogs, Gisame Luib, Edgar Silar from Anda Bohol, Riz Kiefer from Ganduman, Mandawi City. Shout out po sa mga tanang taga-tugbok, Green Meadows, ug sa mga taga-Kalinan Davao, ng mga relative ni Ate Fanny, Roleva Gypsy. Hi Auntie, salamat kayo sa mga ipangdala nga mga sleepers. Wala pa na mo nakuha for now. Pero maybe kung ma-upload na ni nga video, nadawat na namo.
Thank you kaayo. Shoutout po Ate Juna Sabirosa from Tahaw. Ug Ate Flora Talaib. Shoutout po sa pamilya Bagunas from Dinaga, Thailand. Tutag tag tush. Ay, sama. Ikaw. Ano nga po? Ano? Feel na po. Asa mo pipilo ko. Asa naman ang atong pagka-Pilipino? Asa mo pipilo. Asay na ma. Hindi ka mamaagaw. Ako malalag para. Sabok sa China ko, no? Siya at kakajol. Fake balik. Jol. Gulay mo. Apayain mo. Apayain mo. Apayain mo. Di. Akamalo. Patkan o tubat. Patkan at tuwat. Pain ko na nung. Well, ko na karon. Siya